Ah, hiasin mo tayo, maram sa bato. Tuloy manungkog. Basket ito, babe. Nakimingaw. Basket. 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 Ito na bang buwak basket ito. Buwak. May kumpulto. Ako tonbik, dua ko. Dah, mo na to ana. Mubuwag na na bakit duspur dos. Ako tonbik. Dua tado, buan mo doy mo kag duspur dos. Sige, dako ng tiyan mo, murang tagbulan. Sige, ambas kita na isa. Gita to. Oh, ako abula. Dili, ako ang bulan na igo na ako. Bulan. Ay, siya good. Mo tong bula, balik mo dayo. Cik. Cik sa cik. Please. May Paula to. Ayan. Okay. Sus. Zero. Ako igo. Pabula. Cik. Ano sa mga dua ataw no? Di una malupot. Pero tinapada mo rin kataran. Oh, 2-0 we. Time out. Ya. Sapay. Bong di ka kapala ka to kipitin pagkataasa. Buoy lang siya puro. Mo rin yung kasulbad sa duwa ni mo. Guba naging duwa na. Awa. Mo rin yung kasulbad. Maura naging na. Mandaog wala. O daog kamayo. Agi mo duwa ko balik ko eh. Sige. Zero pa yung ako dos. Cik. Pantay ka rin kubuan lagi kakuro. Dito. Mo pula Oy, lagi uno da. Basket. Isa. Tarungon ko niya kung duwa. Gusto ko ka Kinabansin mo doon lagi. Bataan mo bang kagpuro no? Da, nakabasag ko nimo. Ito ma din yung lubot sa. Pero magsinugbang ko no. Duwa man kanin mo bum kagpuro no? Bantay ko karon. Chico, mo bulan. Okay, bantay ko ba? Iya, ba. Oh, malis dos na. Dos sa na to, may maluoy ta. Bubo biya kita. Kita, ito pula. Nasad. Tay nang gikaron. Pausab na pud kag kubo puron. Ba, sige. Bata ay mangubo manuni puro luan. Duwa pa ni. Gusto rin kang magbuhay di puro day. Sa amin duwa buhay puro lagi. Bata bayot ka. Sa ina na gun ibugas kumpa. Bayot mo rin yung tuwa no.